Ay kalinaw higpit ni aning dughan mo, kalinaw malimawala, bisan pa ulibutan mo sa pagsulay, magpabilin ang kalinaw niya. Pabilin ka nunay sa Ginoo. Pabilin ka nunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan kay nagsadya. Daw nag-ambahan yuta sa pag-awit, sa kalinaw na ang punto. Sa adlaw niya na mubalik siya, sa kalinaw ang kuyayon niya. Pabilin ka nunay sa Ginoo. Pabilin ka nunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan kay nagsadya. Mayong adlaw mga kaigsunan, karon atong hisgutan ang usa sa labing makapahibulong nga propesiya sa tibuok Biblia, ang tagna sa Daniel kapitulo 2. Sa panahon ni Haring Nabucodonosor sa Babylonia, nakadawat siya og usa ka damgo nga wala niya masabti, wala usab masulti sa mga manalagna ug mga tigpatubag sa hari. Ang kahulugan sa damgo. Apan ang Dios sa langit nagpadayag niini kang propeta Daniel. Si Daniel nagingon, ang Diyos sa langit mao ang nagapadayag sa mga tinago. Daniel 2 versikulo 28. O gisulti niya sa hari nga kini nga damgo usa ka tagna sa kalibutan nga mga gingharian, gikan sa panahon sa Babylonia hangtod sa gingharian sa Diyos nga walay katapusan. Ang larawan sa damgo, ulo nga bulawan, mao ang Babylonia, ang gingharian ni Nabucodonosor. Dada og mga bukton nga salapi, mao ang Media Persia nga milabaw pagkahuman sa Babylonia. Tiyan og mapaa nga tumbaga, mao ang Gresya, pinanguluhan ni Alejandro nga dako. Mga bitiis nga puthaw, mao ang Roma, ang dakong gingharian nga midominar sa kalibutan. Tiil nga sagol puthaw ug lapok, nagpasabot sa nahimulag nga mga nasod sa Europa human sa Roma. Ang tagna nagsulti nga wala nay moabot nga usa ka gingharian nga maghiusa sa kalibutan. Bisan pa ang tanang paningkamot sa pagkahiusa sama sa mga imperyo o uyon sa kalibutan karon, dili gayud magbalampuson. Apan ang labi makapadasig mao kini. Apan sa adlaw niini nga mga hari, ang Dios sa langit magatukod og gingharian nga dili na malaglag. Daniel 2 versikulo 24. Kini nga gingharian mao ang gingharian sa Dios. Dili kini binuhat sa tawo, dili gikan sa balaod o politika, apan gikan sa langit, ug magpadayon hangtod sa kahangturan. Sa mga kausapa, nagapakita kini nga ang Biblia tinuod ug kasaligan. Ang matagbahin sa propesiya natuman sumala sa kasaysayan, ug ang sunod nga bahin nga atong paabuton mao ang pagbalik ni Kristo aron tukuron ang iyang walay katapusang gingharian. Apan sa dili pa kita magtapos, akong gihangyam kamo sa pagpangdukod sa mga ulo, magampo kita.
Ama na mo nga nakasakatasan sa mga langit, dalaygon mo nga lang sa walay katapusan. Ginoo pasaylo kami, din man kami nakasala, sabat man sa pulong sa na. O karon Ginoo, kami usab nagpasalamat nga nakatunaw sab kami sa imong mapulong. Ug Ginoo nga imo kami pagaubanan, nga imo kaming pagalig-unon hangtod sa imong pagbalik. Kining tanan am ginapangay pasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus na mo personal na manluluwas. Amen. Mga igsoon, ang tanang harian sa kalibutan moabot ug moagi. Apan naging harian sa Dios magapadayon hangtod sa kahangturan. Busa karon pa lang ipili nato si Kristo nga maghari sa atong kinabuhi. Lumalabay kining akong kinabuhi, ninyo tangagipoy anto. Kung sa adlaw unya nga mobalik siya, sa himaya ako dalunya. Pabilin kanunay sa Ginoo. Pabilin kanunay sa pagtuo. Dili ko niya talikdan.